Okay. Hello everyone. So karon gid wa mig mimik and ang sad news kay di malaykod ang music ni Nico or ang sound ni Nico so mura kog planning gastorya. Pero anyways, tanawan na lang kay basta hadlok. Okay. Okay. Sige na kung asa tagikan gani paghapon sa live ara ta tiwas. Huh. Huh. Okay, ay so uy ko boy bo. Bali, you gay. Digo, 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 digo. Dali. Naman, gidaman ka. Bito, no, bito. Kanta no. Daman nun man tani ni ko eh. Dahil na? Niko, now or never. Ako pa ni mo no. Magpakamatay ta kadaghan kay para di na kay hadlok. Ah! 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 Ay, ikaw ba? Oh no, ako biyahe ron. Dali, dali, nako dali. Uy, uy. What if? Dead end. Sige, what if what na siya speakas? Ay, dili mo nagbigas asa ram ko siya. Nangirig ko ron. Basta ka. Okay. Ano ta? Straight. It was at this moment that he knew. He fucked up. Joke lang. Oh! Patay! Okay. Namatay ko. Dali! Hapit, hapit. Kita ko niya, kita ko niya. Hapit. Di na pahot kini mo ano kung murag padong Jonis Nico kung moagi kung magsugat mi. Hapit ra ba kay baka nihunong siya pag abot jud nimo didto. Safe zone din dire no. Ari, Forget everything you know. kaya tabangan be. Aw, ay kaguol ako lagi mo kuan din dagan din dugay pa man siya mohunong pa man siya. Asang suga oy. Asa man ka? So kana kana si ultahan na oy. Bright. Ay, are de corner is sorry. Hello? Meat shield on the way. Niko, dagan sa exit ha. Then ako rin mo ano. Dali oy. Asa mo ka? Oh. Nasa sa luyo, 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 luyo. Luyo, dagan jud. Dagan luyo. Asa siya? Asa man? Asa ko oh. Okay, nasa dito. Oops. Niko, dagan, dagan, dagan. Dagan, sacrifice. Atak ba ni mo? Dead end. Oh. Magsugat na ta. I'm on my way. Wala ko nahadlok. Gamay. Manana na? Nabre ni mo? Okay. Worth it akong sacrifice, di ba? Tingnan ko nga. Ha? Maugani. Sige. Okay, wala na na. Wag tang lang kahadlok. Yay. Na.
Ambot lang. Pumunta na doon siya daw. I wanna interview you. What if jumpscare? Ay, oo. Siya na maligig taho. Taho. Ay te, kanang kadiyot o kay... Diba ka ba mo kanto eh? Ikaw rin kita. Kuan man ni kaning oh. Wala na ni mga tao diri. May mga tao mga demon. Demon siguro to. Ay kanang demon day, demon sa village. I haven't seen you around before. Wait, well, please be careful around there. Here, my brother recently went in the city and he hasn't been back. Bogo. I don't know how much longer I'll be able to stay here. She'll probably already watching us as I speak. If you've seen a lady playing the biwa, it's wow. Sure, late day. Rar. Hello, cave. Wow, Minecraft. Object. Unsa gito'y monster dire or katutong ka lang? Ha? Oh, puppet. Mura no. Oh, manikin ba? Manikin. Puppet. Ay, oh, aha. Asa na dire? Na po dire. Unsa man? Ay, arita, arita. Feel na ko, arita. Kay Ermita sakto. We're always right. Okay. Sige. Di feel na ko. Nara kay tan-awon nga mga puppet. Ha, ha, disabled. Oops. So, ay sa, kay una be. Then, tanawa ko kung mamatay ko, pasabot ana, moto ang kanang kuan, moto ang impostor. Ambay, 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 ambay. So, tabay. Yes, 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 kita ko. May sunod ni mo asa ka. Uy, la, niko, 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 niko. Mauna. Ha? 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 Niko? Ha? Ha? What's your problem? Ha? Ha? Ha, trash. My God. Yo, nasa sa bitana. Ga-expect siya na to. Feel ako na yung nilihok sa akong likod. Pwede eh. Ay, pagpiyong bayot, bali mo eh. Kung ko nagpiyong. Aray, looks like down here is the only place I can go left. Asa kay siya ni mata gani? Ano ni adto siya La Quinta Aztecs? Rah! Uy! Hi, Nico. Lagi. Ay, wala. May jump scare good. Ikaw ba purtahan? Ragani ni. Sirado. Ay, abi ko. Ay, hotel. Di, nati katong babae diri nga katong magkamang. Ari kita ko ani ni Dark Altrax. So, ay, kuig lang ta. Wala, wala. Oh my god, oh my god, oh my god. Ano to? Abi ko mag jump scare diri. Oh, disabled. Yes, haha. This is all her doing, man. Who is she, you might ask? Well, I don't know either. All I do know, though, is that she is some sort of evil entity. Okay, it was related to a Japanese myth I have heard about. I don't recall much, but I do know she can bring you anywhere she pleases. Eventually, those targeted by her fall into madness. I'm sure by now you have heard her mimic people. I have been here for far too long. You can't escape. I have already tried. Kaloitan. Pwede din siya pabarugon. Elevator. Ari man na, then second floor. Then, oh, Nico, ako rin siya ma-offer ni mo no, meat shield ko. So if ako'y mag-una, then ikidagan kay ikay swerte. Oh, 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 oh. Unsa to? Basig tao to. Dita? Kung pasabot ana nga shield ko, shield. Oo, oh, oh, oh. Look, kina, on the other way. Other way. Go, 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 go. Go, hi. Dali! Oops!
Oops, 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 Nico, Nico, Nico. Run. Oh my God, my God, my God. Punta na. Oops. Okay, wala na siya nagsunod. Wala na siya nagsunod. Pero dagan lang gyapon. Pero mo eh. Ayo diroy. Tanawa siya dira, tanaw na ko siya diri. Tanaw ko diri. Ay sa. Ano man? Ah, hello. Oh. Ah, weak. Oh, pero wala anything. Okay, isa, makakita ta og dead end. Arita sa kili. Sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Okay, sige. Go. Uh, Diba kung sudan ron? Manok. Itlog. Ito tong manok eh. Ito tong manok ni Tingog. Bakbak. Wa. All clear. Arit ah. Kaya mas dako ang hallway. Arit. Wala. Wakita. Sunda. Oops. Disabled. Pareha silang disabled. Mga hindi niya pat yun. Yes. Hinay raman de. What? Rico? Okay. Do music. Ay kagol. Dagan. Uy, asa ko eh. Walim gagyan. Ako gagukod. Nico. Oh. Balik dito sa gyanan. Gigukod ko. Gugukod ko niya. Nakatakas magay ko. Atak. Nico. Oh. Nasa. Dali na. Nagpakita na ko. I'm brave. Ay! Dali na. Awa, nibalik na lang ko sa akong gianan. Awa, tara siya ay. Oh, nibalik naman siya. Bayot. Siya. Safe zone dere. Okay. Kasi gato tong ungo ba? Sumugawa siya dito. And then mutuyok ra siya. Oops. Na siya. Ara siya mo agi awa. Sunda. Di na siya mulingi. Ayaw kay duuloy bright. Posposan niyo eh. Video nimo dapat nimo i-save ang sprint. Kung mo tingog oops. Luyo? Tanaw da luyo daw. Nico. Ato ka, pikas ka. Okay. Okay ra. Padung na ko. Anak ko sa taas ng hallway. Ha? Yes, I know. Only the brave. Henry? Oops, na siya. Sige na, Nico. Agi dito kung asa siya nagikan. Kaya naa siya na ako nagsunod siya na ako. Agi din na. Pagdali, kay musugat niya taron, patay ka. Ha? Patuyo ko eh. Dali, baka akong sprint ba? Safe zone. Oops. Oh God. Wala ko sprint. Nico. Wala ko sprint. Namatay na ako. Wala ni mo eh. Naman ako. Di balik ko sa spawn. Namatay ko. Akong balibo ba? Dili man, wala na kay hadlok. Gilanat na ko. Sige. Ato rin humanon nga chapter das. Manata.
Kani nas kilid, kay nas kilid, kani. Ari ka naabot, ari kani nas kilid. Kani ba kani nas kilid. Put na to sa kuan, tunga. Ay isa, oo lagi. Ay, oh, left. Yeah. Para wala pa man siya diri, safe zone pa man eh. Di man hadlock yung naong de. Dili man ang tingog ra man ng ilhan. Then mukuan man sa imuhang kanang kuan. Then aris tunga. Ay sa moagi pa siya. Tunga ka usa, nya ikaduha nga tunga and then ikatulong tunga kay liko na. Awaha, kani ang una nga kanang agianan, intersection. Sunod kay unahan ato unahan nay liko unon dito sa unahan pikas. Ato ta malikog left. Nya sunod kay right. Kung naa gani siya sundar ako. Okay, unya padung siya na to. Ayaw. Lipat ta siya. Dali diri. Ari diri. Dali uy. Mo balik naman po din eh. Mo balik naman po din sa safe zone. Balik na yung safe zone. Nashock na ko niya pag tanan ako sa likod. And mga natutanan. And finally, sa sige na magdagan si Nico kay naka-ato siya sa other side and nakalampos siya. Happy siya mamatay sa katong babae nga nasa taas pero magani wala. And that's the end of chapter 1. Stay tuned for the chapter 2. Thank you. Bye. Who are you today?